Nakurat ko sa ako nakita, guys. Himo ra mang basurahan nga mo ang lagkaw. Sa ako ng pagpaniod to, guys, ako ra mang usa. Human sa kong trabaho, guys, ni gawas ko. Ug mao ni akong nakita. Hello, guys. Pagkakaroon, guys, adlong Domingo, ting pahulay man unta. Ni hangyo ko ni Mr. guys nga moadto mi sa bukid. Amo sa lamang biya ni ang trabaho kay taud-taud na mi makaadto sa bukid, guys. Amo sa lantawon tong unsay kahimtang sa amo ang lagkaw dito sa bukid. Ang mato pa ni Mr. guys, di kuno kabiya ni ang trabaho kay ugma kuno puhon kuhaon na ni stag iya kay Monday San Juan man agamiton kuno. So yang gi-overtime man ni guys, ako ray nito nga sa bukid. Wa may ni kuyo, guys, kay lagi ko noting pahuway kay gikan man pud ni mga mga asakop og namanday kauban ni Bert. So wa gyud ni sila mukuyo, guys, ako ra ang nitungas dito sa amo ang bukid. Nagpahatod lang ko, guys, og motor. Taod-taod po ni dagano na amo ang bukid, guys, ug motor. Gikan sa highway nga to sa among lagkaw, guys, mga 4 to 5 kilometers. A few moments later. Sa akong pag-abot, guys, nakurat ko kay naunsa naman to na akong lagkaw ani. Gihimo namang basurahan. Di ba giingon nga basura ko, kargo ko? Naunsa na mahino aning kahimtanga nga ako na mahinoy nakargo sa ilahang mga basura ani. Kamu kunoy nga on malipay baka mo og ang inyuhang mismong lagkaw. Itsahan na lang din og kanang mga bidyang ligid. Murag makapungot naon, guys. Makahiubos. Basta, guys, og diha pang galabog ani sa mga ligid ani, guys, na magwarak gajud ko aning panahon na. Naglagot ko gatanaw, guys, kay inay kay taod-taod pa nin dili na mo maduaw. Sinagbutan pa pod. Bisan, guys, na ako sa kapungot, kasuko. Ako na lang nang giadjom-adjom ning maong mga ligid, guys, kay inig abot unya ni Mr. anig mao ning sitwasyon na musig musapot na pod sidya. Isura ba ni mga laki, guys? Mo nang gibangitan ako paagi, guys. Akong gihipos ang mga guma. Ako na lang ning himuong tamnanan, guys, sa isig kakilid. Ako na lang ning butangan og mga yuta, dahon sa kahoy. Amo na lang naabot sa kunahon, guys. Ako na lang ning tamnan diri sa may kilid, aring ibutang sa may labat na. Kay aron maka-experimentar pod ang maong tao nga gait sa ani nga intawong gihipos ag iyang basura. Paghuman, guys, ako sang wa pa ko mahuman ni, guys, gatak-ang sa kog dinong aghan to na ni udto ko. Ako ra malaging usa
O dyan mo day ko'y plato guys. Na kutsara mo day ko'y plato. Ni kuha na lang kog dahon sa saging. Na may daghang udlot sa ganas. Nakadako ko sa kabuk isda. Ang ganas guys ako na lang gitungtong sa may dinungag. Mo nila ang gisuwa. Mo na sitwasyon guys. Nahumara ko dyan na og arrange ang mga ligid. Nahinlo na tanawon. Gakaon ko ani guys, tindahan po ko og lantaw. Murag nabugnaw-bugnaw ahong buot. Wa na magkalat ang mga ligid. Pero kung makitaan ganahan ng tagiya atos ligid guys, ako dyan ning sukmatan. Nga dili mahimo nga kalatan lamang kog basura dira sa amo ang lagkaw. Kay abuso na kaayon ni. Nakaminos man ang tawang yan ani guys, di ba? Mao na nga kulang lang jud ning istorya. Istoryahan jud nako guys ang tagian ning mga ligid, nahibawa man ko kinsan ni. Di lang nako isulti aning higayuna basta kay ako jud ning sukmatan o magkita mi. Mao lagi guys human sa pag arrange naniud to nako ani. Ang naglantaw ko guys na hapsay na akong hunahuna. Ni ara man di ay ni. Gipaningot jud ko guys ni gawas na pud ko og ni sakasaka ko gamay guys sa may bungtod. Kay gimingaw na po kaning dapita. May nakita na ko ni guys nga gikan sa kasunog sa maong bukid ni pula jud ang green nga mga sagbot. Ay laman ning dauban guys. Hapit kay maangin ni akong lagkaw ani. Mao na ni akong nakita nga green na ang maong lugar. Lami na kay pakanaan og mga baka, kabaw, kanding. Labi na kay giwan-uwan na sa among lugar, mao na nga nitubo na pud ang mga sagbot. Mga dabo nga sagbot na ning nanubo guys. Sa tanto na kung lantaw-lantaw guys, nakita na ko ning punuan na gatuo ko guys og kanang gatuo ko guys og sambag. Ahong padulaan guys kay murag gigutom ko ba. Kay nakaingon jud ko guys sa layo pa og sambag mo ning ahong giduon ug mo ni ako nakita guys nakurat ko. Di man day ni sambag. Karon ba ko kita ning mga buwaka guys. Murag na dani kay ko sa mga buwak arang sudsura. Nakaingon lay ko dito sa unahan og sambag ni. Sa una-una ka makuhaan jud ahong kagutom guys og dili day ni sambag. Mao ni buwak sa sa tingungan ng buwaka ay kahoya. Bugnay day guys, bugnay ang maong kahoy nga ahong gitanaw guys. Ingon ani day ang porma sa bugnay nga pino kaadyo.
Makalingaw pod guys. Nakaingon ligos kong kagaling guys nga lami po nimong beautification din yung bugnay kaysa parang sa iyang pagpamulak guys. Sut kaayo nindot kay tan-awon. Labi na ginig og trino nato ni guys. Linginon lami kay tan-awon. So nalingaw jud ko guys pag tunga sa ibabaw. O nakaapas na akong anak ani guys si Alex nagmotor man. Niadto sila sa bungtod guys. Ako naman kumukuyog. Kauban sa iyang misis. Dito sila sa ibabaw guys ni padagan sila diadto. O gihapit na lang po ko nila ani guys. Kay matud pa niya gipakuha ko no ko sa iyang papa. Kay mag-arrange na pud ko og mga taga. Kay mamalang rin na pud ko si Mr. guys. Kay yaot na lang pud ko makasuwa. Total gabi kadlawon man siya mugikan sa adlaw ting trabaho na sa daktod guys makatrabaho pa siya makapamanday pa human managat. Mo nang gipasagdan lang nako pud guys. Guys, nining maong video guys, ako na ning tapuson ning ako ang pagpasilip nyo guys. So, ako moingon. Bye-bye!